lain na sad ning importanteng pagtulunan ni Hesus mga igsoon nga ato gyung timan-an. Matud pa niya, dili tanan nga magsangpit Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lang naminaw og nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Ngilingian na sa imong tupad na makasud ka tag langit ani. Sige tagsimba, siging paminaw anang mga misa, daghan kayong mo subscribe sa akong pila na niroy subscriber aning akong YouTube channel niya na pagyoy mag sige og reel TikTok ana. Pero pila ra ka kabuok nato apil na kong nagmisa ang nagtuman gyud kun unsay atong nabati dinhi sa pulong sa Ginoo. Ambot kaha. O kung sa may mga timaan na kita nagtuman, ang una gyud mahimo gitang kabus. Wa gyud magtuman sa sugo sa Ginoong dili mahimong kabus. Unya inikahimo na natong kabus, moabot dayon ang panabang sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Agar, ulipon ni Sarai og ni asawa ni Abraham. Gipamabdusan tong Abraham, ang nagsugo sad si Sarah. Kay niabot na lang og mga 85 years old si Abraham. 75 man to iyang edad, nya 85 na ang 85 na iyang edad. Wa man gyapon sila manganak. Murag si Sarah ba, mura siyag na kanabitang mura siyag na wadaan sa pagtuo nga manganak pa sila. Motong niingon siya, paanakin na lang ning akong ulipon nga si Agar. Ug tuod man nakigdog si Abraham og namabdos si Agar. Unya kay si Agar nahimo naman Hinoong mura og proud nga siya namabdos niya si Sarah. More than 50 years nga siging kuyog ni Abraham isip asawa, wa man gyud mamabdos niya siya. Kausar man siya gitirahan ni Abraham na mabdos man dayon. Dato pa blessing. Og naglagot si Sarah. Nya iyang gi daog-daog og maayo si Agar. Nya motong niingon si Abraham, ayaw nala nagdaog-daoga, maluoy ka na, mabdos man na. Palayasa. Gusto kang palayas na. Haron, wa na kay daog-daogon. Ikarabitay gasulti nga ako ng dulgan. O karong na mabdos, suko sa ka. Di ba usahay, anak na mga asawa, no? Sugo-sugo sa bana o magpa matso-matso ko, no? Dako nakikagtiyan, pa matso-matso sa diha. Maibgan sa noog silingan, masuko sa ay panang dakog tiyan kay wa pay makuha niya mag-insert din imong bana mura day ulitaw maglakaw-lakaw makabiktima gina mao sa na mga asawa ingnon sa nas mga bana sa mga dambuhala na mga kaglawas pasiksi sa diha magsigi sa sumba-sumbang asawa makakita sa dito katropa sa sumba nga mga siksi sa kayo atoan na natirahan sad masuko sang bana ay na lang suko imo tanang gisugo. In short, ang pagdawat gyud unsay kabubutos Ginoo mo importante. Motong ni dawat lang sad si Agar, nilaya siya nga naghilak, gusto na lang sad siyang mamatay, giadto siya sa anghel. Sa dihang nahimo siyang helpless, niadto ang anghel niya og niingon, ayaw layas, balik ngadto kay panalanginan sa kas Ginoo. Mudaghan pod ang kaliwat aning imong anak. Bisag anak nis pagpakasala, mudaghan sad ni si Ismael. Pero daghan lang sad ni siya kontra. Muna ka na mga Muslim, ato mga igsoong Muslim, mo claim na sila nga anak sila ni Ismael or kaliwat sila ni Ismael. Nya kita kaliwat ni Isaac.
So ang atong common parent mao si Abraham. Pulos ta nagtahod ni Abraham. Ana. So igsuon ra gina natong mga Muslim, pero magsige lag-away kay maguwang man to. Pagka 86 years old ni Abraham, nanganak si Agar ni Ismael. Pagka 100 years old ni Abraham, nanganak si Sarah ni Isaac. Nana, mo tetong kaliwat. Mga igsuon, ang importante dinhi mutuman ta sa sugo sa Ginoo. Mamusliman o makristyano, basta magtuman sa sugo sa Ginoo, labi na ginang paghigugma, ang pag-alagad sa mga nanginahanglan, pulos gyud ta, ilhon nga anak sa Ginoo nya makasuod tag langit. Bisag ka nang wapa kailag Ginoo, magtuman anang sugo sa gugma, hustisya o pag-alagad sa labing ubos, maadto gitas langit. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Nganong maayo man ang Ginoo? Tungod kay dili siya maayo lang sa mga taong nagsigig sangpit niya. Apil na sa tungwa kaila niya, pero nagbuhat unsay angay. Buuan ginas Ginoo og grasya. Muna din sa atong parokya, daghan-daghan kita grasyang nadawat, kay nagsige man sa tagtabang sa mga kabos, sa lain sang parokya, o sa lain nga mga communities. Apil na sa atong archdiocese. Anang nakaingon sa daghan sa tagrasyang niabot. Mausad na ang atong personal nga kinabuhi. Nilingay mong tupad. Inamutabang ka nang sigig libak nimo. Kanang nagsiglibak nimo, mutabang ka. Uy, di ko mo balibad, uy, ako ginang tabangan. Congratulations, naa kay daghang grasya. Nya, kini, katapusang pangutana, mutabang ba mo mga asawa sa kabit sa inyong bana? O di mo mutabang, maliwat mong saray, nagiaway ang iyang maid. Ayaw anak buhata ha, kay makontra na tong Ginoo. Tabangi gyud ang tanan, pasaylua ang tanan, himuig maayo ang tanan. Pagampo sa matod pas tubag nato sa Salmo, ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. So wa gyud trono dinhi sa kalibutan nga gibutang ang Ginoo. Unsa may iyang gibutang dinhi sa kalibutan? Ang pagkasulugoon. Ngilingay mong tupad ing na unsay imong ganahan, trono o sugo. Tingnan ko no. Mga asawa, unsa may inyong ganahan kanang ikay sigig sugo sa imong bana nga mura kag nakatungtong og trono, o ikaw mo isigihag sugo sa imong bana, ana, and vice versa. Mga bana, kamong mga ginikanan unsa man naghimo mog trono diha sa inyong balay, nga kamo gyud magsigig mando mura kag nakatungtong og trono, or magsige mog alagad sa inyong mga anak. Kami sang mga pari, kumusta man, naghimo na mig trono dinhi sa kalibutan, o nagsige mig alagad sa katawhan. Ang ato karong mga government leaders, labi na ang bag-ong na elected, kumusta man, naghimo na sila ilang mga trono o siging alagad. Musugod na gitaghimog trono dinhi sa kalibutan, anha gyud mahugno ang atong kinabuhi, kay mag-away naman ta, mag-ilog na, magtigi na ang kusog. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang dunay mga trono nagkalalis-lalis, di na sila kamaong mo desisyon. Nya si Pablo nga iyan ang gikuha ang iyang trono, relax ra siya. Ug asa siya dadon, asa siya husayon nga trono, asugot ra sad siya.
Unang gidasya, giplanuhan siyang dadto sa Roma. Diri sa atong ebanghelyo, si Jesus nangutana ni Pedro katulo, pamilyar man kay ni nato. Sigihan siyang pangutana, gihigugma mo ba ako? Niya pag-ingona ni Pedro sa ikatulo nga nasayod ka sa tanan, Lord, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Ningon dayon si Jesus, atiman na. Amo gini yang tubag kanunay, atiman na ang akong mga karnero. Pasabot, ayaw paghimog trono, paghimo og sana commitment, isip sulugoon, hangtod Dios kamatayon. Ug mao ni ang gikinahanglan nato karong panahona. Kamong mga parishioners nako online o territorial, unsa man mo, magpasugo ba mo nako o dili? Niyag magpasugo gani mo, hala, padayon mo palit og slot. Bahala, nagwa na tay slot karong gibaligya, padayon nagpalit. Og mas nindot inyong padayonon kadtong CTO kay sa tinud-anay napatay mga balay nga himuonon, wapatay budget kay na short na ta. Mao na lang ni atong slot nga ipadayog baligya ang CTO kay di ta maghimog trono, manghimo tagbalay sa mga kabos. Ana no? Mga kuan pa ni kabuk balay nang apply nato, mga 300 ang atong nabuhat, mga 135. Ya, atong niya karong tuiga unta 61 atong buhaton, mga pila pa may atong nabuhat, mga 45. So napay mga 16 or more or less 16 kabalay nga wapan nato mabalik og buhat. So kini dili na ni trono, pangalagad na ni siya. Og mao ni ang atong kanunay nga paningkamutan. Og iampo sab nato ang ato mga leader sa simbahan o sa gobyerno nga mahimo sad silang mga alagad, dili mga hari nga maghimo sa ilang mga trono dinhi sa kalibutan. Lain na sad ning importanteng pagtulunan ni Jesus, mga igsoon, na ato gyung timan-an. Matod pa niya, dili tanan nga magsangpit Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lang naminaw og nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Ngilingian na sa imong tupad na makasud ka tag langit ani. Sige tagsimba, siging paminaw anang mga misa, daghan kayong mo subscribe sa akong pila na niro'y subscriber aning akong YouTube channel niya na pagyoy mag sige og reel, TikTok, ana. Pero pila ra ka kabuok nato, apil na kong nagmisa, ang nagtuman gyud kun unsay atong nabati dinhi sa pulong sa Ginoo. Ambot kaha. Og unsa may mga timaan nga kita nagtuman, ang una gyud mahimo gitang kabus. Wa gyud magtuman sa sugo sa Ginoong dili mahimong kabus. Unya inikahimo na natong kabus, moabot dayon ang panabang sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Agar, ulipon ni Sarai og ni asawa ni Abraham, gipamabdusan tong Abraham, ang nagsugo sad si Sarah. Kay niabot na lang og mga 85 years old si Abraham, 75 man to iyang edad, niya 85 na ang 85 na iyang edad. Wa man gyapon sila manganak. Murag si Sarah ba, mura siyag na kanabitang, mura siyag na wadaan sa pagtuo nga manganak pa sila. Motong niingon siya, paanakin na lang ning akong ulipon nga si Agar. Og tuod man nakigdog si Abraham og
na mabdos si Agar. Unya kay si Agar nahimo naman Hinoong mura og proud nga siya na mabdos niya si Sarah. More than 50 years nga siging kuyog ni Abraham isip asawa, wa man gyud mamabdos niya siya, kausar man siya gitirahan ni Abraham na mabdos man dayon. Dato pa blessing. Og naglagot si Sarah. Nya iyang gi daog-daog og maayo si Agar. Nya motong niingon si Abraham, ayaw nala nagdaog-daoga, maluoy ka na, mabdos man na. Palayasa. Gusto kang palayas na. Haron, wa na kay daog-daogon. Ikarabitay gasulti nga ako ng dulgan, o karong na mabdos, suko sa ka. Di ba usahay, anak na mga asawa, no? Sugo-sugo sa bana, o magpa matso-matso ko, no? Dako nakikagtiyan, pa matso-matso sa diha. Maibgan sa noog silingan, masuko sa ay panang dakog tiyan kay wa pay makuha niya mag-insert din imong bana mura day ulitaw maglakaw-lakaw kabiktima gina mao sa na mga asawa ingnon sa nas mga bana sa mga dambuhala na mga kaglawas pasiksi sa diha magsigi sag sumba-sumba ang asawa makakita sa dito katropa sa sumba nga mga siksi sa kayo ato ana natirahan sad masuko sang bana ay na lang suko imong tanang gisugo. In short, ang pagdawat gyud unsay kabubutos Ginoo mo importante. Motong ni dawat lang sad si Agar, nilaya siya nga naghilak, gusto na lang sad siyang mamatay, giadto siya sa anghel. Sa dihang nahimo siyang helpless, niadto ang anghel niya og niingon, ayaw layas, balik ngadto kay panalanginan sa kas Ginoo. Mudaghan pod ang kaliwat aning imong anak. Bisag anak nis pagpakasala, mudaghan sad ni si Ismael. Pero daghan lang sad ni siya kontra. Muna ka na mga Muslim, ato mga igsoong Muslim, mo-claim na sila nga anak sila ni Ismael or kaliwat sila ni Ismael. Nya kita, kaliwat ni Isaac. So ang atong common parent mao si Abraham. Pulos ta nagtahod ni Abraham. So igsuon ra gina natong mga Muslim pero magsigil ag-away kay maguwang man to. Pagka 86 years old ni Abraham nanganak si Agar ni Ismael. Pagka 100 years old ni Abraham nanganak si Sarah ni Isaac. Mo tetong kaliwat. Mga igsoon, ang importante dinhi mutuman ta sa sugo sa Ginoo. Mamusliman o makristyano, basta magtuman sa sugo sa Ginoo labi ni ginang pag-igugma, ang pag-alagad sa mga nanginahanglan, pulos gyud ta ilhon nga anak sa Ginoo nya makasuod tag langit. Bisag ka nang wapa kailag Ginoo, magtuman anang sugo sa gugma, hustisya o pag-alagad sa labing ubos, maadto gitas langit. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Nganong maayo man ang Ginoo? Tungod kay dili siya maayo lang sa mga taong nagsigig sangpit niya, apil na sa tungwa kaila niya, pero nagbuhat unsay angay. Buuan ginas Ginoo og grasya. Muna din sa atong parokya, daghan-daghan kita grasyang nadawat, kay nagsigi man sa tagtabang sa mga kabos, sa lain sang parokya, o sa lain nga mga communities, apil na sa atong archdiocese. Anang nakaingon sa daghan sa tagrasya ang niabot. Mausa na ang atong personal nga kinabuhi. Ngilingay mong tupad. Inamutabang ka nang sigiglibak nimo. Kanang nagsiglibak nimo, mutabang ka. Di ko mo balibad, ako ginang tabangan. Congratulations. Naa kay daghang grasya. Kini, katapusang pangutana. Mutabang ba mo mga asawa
sa kabit sa inyong bana? Ug di mo mutabang, maliwat mong saray, nga giaway ang iyang maid. Ayaw anak buhata ha, kay makontra na tong Ginoo. Tabangi gyud ang tanan, pasaylua ang tanan, himuig maayo ang tanan.